Straight to the Now point. atong balikan mahigalan tong mga isgutanan karon. Unya na tong taod-taod itong isgutan tong unsa kay may tabong Romualdez, no? Unya taod-taod lang. Balikan ta sa mahigalan ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. So far mga higala sa mga witnesses nga gipresentar, naibaw naman ta mahigala atong Article 4 katotoang paslak dito mahigalang grave threats o inciting to sedition katong tulo ka mga witnesses. Naibaw naman kita atong wa man gito in town to ilang mga testimonya. So daghan pa to sa mga malangan ta dito mahigala sa Article 4 o wa pa nila mga higala may proceed sila sunod article. Wa na, gibiyaan na lang tong Article 4. Ihatag na lang to kay medyo alanganin yun, no? Si John Mark Calilong, si Jeremy Lutok, o si Matibag, sus Ginoo ko. With due respect, mahigalas, taga NBI, ha? Kaya bawat ang atong respitar mahigala sa National Bureau of Investigation as an institution, pabilin ka na mahigala, wa maiba ni. Pero kinis matibag, bida. Kung kinis matibag, ug doon na siya pagmahal sa NBI, ang kapan lang kung kini mo siya taga NBI, gud ay. Dili gud siya taga diha, gud ba? Dili siya organic, gud ba? No? So na butang siya da kay tinudo sang BBM, no siya na butang diha. Kay doon na gyud kay pagmahal sa organisasyon, imo ingnon ang organisasyon nga madaot atong kuanana sir, maduhig atong kuanana, pwede dili lang ko mo dayon. Kay siya sa naning tulo ka mga witnesses si Matibag gyud na sa first article nga ilang gipresentahan katong Article 4, si Matibag gyud mo inaka kuan. Pertig yun ang iyang si Matibag labihan yun nga natibag. Iya mo na mahigala atol anang panahon nga gisapot si VP Sara nagpapriskon anang panahon na nga mo ilang gipasangil nga nang hulga dili pa siya mo NBI director. Karon pa lang kung tuigan na director. So sao man nimo na? Nya mohimo na istorya nga padayon man ang investigation. Unya hantod karon padayon na kay nakitaan nga asasino amang gyud. Matibag gyud naka dag tigaw atong kwan, mo na pinaka tigaw na gutundaan tunduha. Dugangan matibag mahigala bida with due respect sa NBI ha. Wala may iba ni akong pagtan-aw sa NBI. Kini ni ang ilalang direktor. Dulo kay pagmahal sa imong organisasyon ba? Ay lang tingali sir, oy madaot atong organisasyon na. Tiya mo na siya mismo mga higalawa pa siya diha. Yan ang panahon na. Nya columnist siya mahigala sa newspaper nga iyang gitira na suko kay sa VP Sara. So how can you expect Matibag to conduct a fair investigation nga doon na naman sa mga column kanadto tulog ka mga columns. Karabang newspaper columns ba nga suko kay sang Sara. Unya duganan pa mahigala na nang hulga dahil sa siya mga kagalaan na na-record sa iyang pagpanghulga na usa o manalon. So niining tulo tinuray bitaw kini tulo. Si Matibag mo ilabihan nga nakadag tigaw. May pamahigala gwa nila ipresenta sa Matibag. Prangka-prangka lang pagka-istorya. Nya mo na nga ang ako ba unsolicited advice tong ako ko bida. Kini god naghamay na niid ni atong programa basin og nakabati sila or basin bakang sa ila lang pag-evaluate. Kay tinuray lang. Ako na gyud gisulti ayaw na lang gitong dayon natong sheriff nga sa Davao nga inyong i-present kay Malcansimos Narratives. O suwa nila dayon na ni-proceed na sila sa laing article. Lain pa si Sulaika Lopez Purbida dako gyung disaster sa ilang kaso mahigalas prosecution. Og ilang i-presenta si Sulaika Lopez. Straight to the So ang point. prosecution paukyab ra gito ila nga among i-present hostile witness na nindot man paminawon kuno hay nga may mudag istorya ba. Pero sa tinuray lang baka dako ang disgrasya og imong ipresenta sa Sulaika Lopez. So Jesus Ginoo. Napay laing paukyab ay. Kuno kinis Michael Pua inday Maris ginumdum ka? Kay undersecretary man yung sa ilang ipresentar pod patawag nila. Ipresentar as hostile witness. Jesus Marosip. Inyong ipresentar na si Michael Pua. Kita ba mo sa kaliber ni Michael Pua ha? Kalma kayo. Karon at least kita mo sa kaliber niya sa actual trial. Kalma. Unya, witty. Kalma lang. Mo. Ako kabiliban ni Pua kay kini ang di sa puton ba? Okay guys ha. Ang witness ko likoy na kong witness. The question is answerable by yes or no. Pwede tong pit-on nimo. Si Pua, di lang, og dili, okay.
Okay lang. Taas kay pasensya ba? Ha? Taas kay pasensya. Pero, og inyo nang himuong hostile witness, disgrasya yung kaso. Disgrasya yun. Straight to the Kaya point. di ba ito i-question si Pua dito sa House Committee hearing balay? Wa to ikuan ha? Nasikwate man sa tubag ni Pua. Kaya katumantong kang VP Sara nga, nganong nihatag ko noog kwarta, ingon si Pua, ni Mando si VP Sara, doon na may batay ni dool luoy kayo, ingon sa pataga itong bataa. Gitagaan ni Pua. Kaya ilam kong kuan na to nga, si Pua gitagaan kwartang VP Sara. Nitubag mas Pua nga, refund to ni Sara nako. Kaya nigamit mo ko sa kung kukuling kwarta. Kaya ni Mando man Sara nga, luoy itong bataa, marog namatyan matuguan nga ni dool. Niya ingon Sara, luoy ka itong bataa, taga isa diha. Ihatag ni Pua. Niya, nganong ihatagan man sa kwarta, nganong ihatagan magkakwarta ang VP Sara? VP Sara, ingos Pua, iya kong girefernan, kaya ako may nakagasto. Murag na, napatay record na, napapatay record na dong. Wala ko inyong ipresenta na si Pua Agoroy, my God. Lain pa ha, ako forecast ko lang lain pa. Huna-huna agyon yung maayo kung inyong idayon og presentar to sa Madriaga. Ha? Kadto si Ramil Madriaga ipresentar ganitong dayon. Makaingon gyud ko naghatag gyud mo kahigayonan kung kinsay lawyer ma-assign nga cross-examining counsel ni Madriaga, naghatag mo higayon nga musikat na nga abogado. Tinuod lang. Sus marusip, guba na mga ganito da ano pa mag-cross-examine? Magbasa pa lang niya sa iyang affidavit, dito pa lang Hawaii cross-examination. Mana kong gingon, ang mga witnesses sa prosecution, dito pa lang mga higala sa Quadcom, dito pa lang sa House Committee on Justice, nga Hawaii cross-examination, naguba naman gani. Kanto sa Madriaga, pagbasa pa lang daan sa affidavit, nagpataka lang hila ko mamaog. Doon ay direktor at tumusuko, ayaw pataka, hindi pa na maong ang anak kamuhin. Una-unaon yun yung mayo sa defense. Tinuray lang, ako lang, og unsolicited ni ako advice, no? Og ako lang, pagkutanon ako, bana-banaa sa inyong mayog, idayon si Ramil Madriaga, President o dili. Kay basig maguba ang inyong kaso anang kalakiya. Magkamurit singgir mo, ha? Ini-cross examine itong Madriaga, ay doon, sus marusip. Si Kwati Batirol, gimado. Ang kabintahan lang mahigala sa prosecution, tinuray lang. Gi-evaluate na ako ha, klaro lang pag-evaluate pa. May gani ang prosecution, at least doon na, bisang ilang mga witnesses, di mo may gibugaton. Pero ang abogado mahigala, like sa kapunan, karaan nga lawyer, so maka-bounce back siya dayon. Kaya tungnan pa ni, ipapresent ni mo mayong abogada si kapunan, may buwan ni mo nga, kuhan sa season ba? Tigong-tiguang lang siya, pero season siya. Kaya imong ipresenta nila pag bag-upasad, dili maka-bounce back. So kini si kuhan, abtik niya po siya mubantay, unya to the rescue siya. Kita mo, kini prangka-prangka nga evaluation ining witness nga taga-kuha, kini si Roderick Wamel. Daghan ang mga intellectual dishonesty nga iyang gibuhian diha nga mga statements. Straight to the point. Iya mo ng witness ka mo rakag makig-argue mga higala sa mga senator judges, ha? Ibadlong Sanchez, ayaw ana, dili pwede makig-argue ka. Tubag lang, ha? Tanawa. Pero si Kapunan, in fairness niya, Lord na Kapunan, may bawaan mo nga medyo tiguang-tiguang lang siya, pero kasabot siya ba nga kuan ba? Season siya nga abogada, pero di mo ko madaog season ka, pero ang imong witness may problema. Katungong sa taga NBI lang daan, bisag kinsang abogado ibutang ni maton ikay mo present atong klasiya sa mga witness, askang lisura gid. Ang bawi lang sa prosecution nga, may lang mo may porma si Kapunan, no? Ang iyang mga pamurma maayo nya antigo po siya manghigala. Actually kasi Kapunan naglisod gyud siya ron. Dili na mo ang art manghigala pag present niya sa witness. Diha po ka makaingon niya, may gani kay mantigo gyud sa Kapunan. To the rescue siya ha. Ang iyang witness na daan, tagakuha, abogado mga kagalaan, paregong lutok, abogado man to sa matibag. Pero mo lagi na kumusulti kag tinuod, paspas imo tubag, sharp ka mo tubag ba. Tanawa, kamantay mo sa tagakuha, tanawa ang demeanor sa witness. Ini pangutana mo, loading kayo siya. Di makatubag dayon niya mo, iparipit ang question.
pwede bang ibalik ang question? Nganong kasayon sa mga pangutana? Mura sa na, kung ba, loading kaya sa mga, na-follow pa ba ka na sa script o wa na ba ka niyang follow? Ay, si Kapunan may galat to, the rescue siya. Tanawa ko na, tanawa, kinig, aman to dong, iyan ang ibadlong nga witness, pag cross-examine na, bantay gisag mayo, objection yung ka dayon. Tanawan mo, murag ma-apiking witness, imo gina rescue dayon. Tanawa, Kapunan, iya rescue ang witness sa tawa na kon. Sige, ko no, ladong names, kani. Yep, ibadlong niya, hoy, ayog, asag tuba. Kani. Sige. Kung expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na kapag hindi nag-liquidate or failure of liquidation of the accountable officers upon due demand shall be a prima facie evidence that such fund has been put to personal benefit or misuse. Yes. But I am just asking for the response na meron po bang expressly nakasulat sa mga findings niya? Ask and answer, Your Honor. It is in That is a 8.3. presumption po. So hindi Opo. kailangan isabihin. May expressly po ba na nakasulat na may ni isang kusing na napunta sa bulsa ng Vice Presidente? Ask and answer, Your Honor. This, wait, don't answer. Uy. Pause. Ato i-explain ha. I-rewind gamay daw. Katong pangutana hagod. Kuan gyud mo lusot gyud sa maayo ba? Kasabot ka mo. Iya gyud lutsan mahigala si Puwa. Susunod pangutana po gi kuan lang gyud na. Naba kay kuan na nga naagi bisag nasod sa bulsa sa Vice Presidente. Ito na rescue na si Kapunan mahigala. Katong pangutanahan ni Puwa. Napugo sa pangutana to kay mulikoy magtubag, ha? Pabitatong doon na bitay pangutana sa bitaw si Puwa mahigala nga gi ingon sisbi ako'y mangutana kay si Kudiro may nangutana kay mo. Likoy-likoy magud. Si Puwa pasensyoso kayo. Pasensyoso. Ang question, answerable ba yes or no, mulikoy. Dili apod pito ni Puwa. Murka ba kaingon mga ako, di ko kasundong ining iyang style nga, labihan ka, kuan kayo. Kada mga, mapasensyohon, pasensya gyud kayo siya ba? Ya, kanang mo likoy na. Sige, anyway, we'll accept that answer. Mga na lang ba? O mingon pikas prosecution, o mi kakita nung, ay, sige, o ka balakan, tagaan mo kopya. Mula na sa dili, hindi lang siya sa puton ba? Piling maglagot na ng kalakiya. Tanawa ha, to the rescue si Kapunan. Huy, ayun cancel. Balik ka rin, Nems. Season, nga bagado. Opo. At based po dito sa findings ninyo, wala namang pong expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na kapag hindi nag-liquidate or failure of liquidation Pause, of the sabi, pause. accountable officer. Pause. Kini mga higala, pwede man yung konon game. Question is answerable by yes or no. Ayaw paglikoy. Ha? Pero walang, yan lang ipasagdan. Mapapasensya ako na. Kaya ito, actually, si Jukno o Kinispuab, medyo okay nisla. Oo. Kaya pag-argue ito ng Jukno o pag-argue ni Puwa, believe ko, nga mga maayo ni mga kanang substantial, kalma, niya, very substantial. Oh, pare ba ni Jukno? Tanaw ko Jukno, dahi. Murag utro man sa ito nga tingali nga, ni ko sa examen, kalma po kayo ba? Dili po to sa puton siguro. Pare-parehan nila kinaiya. Huwag ka niyo, ang iyang tubag, taas kayo, narrative kayo mga kaigalaan, pero andam po si Kapunan, may po, andam po si Kapunan, gano'n sa dili tama si Kuatib, rescue dayon. So rescue gisa dayon. Objection, Your Honor, ask and answer. Objection, sunod. Katong pangutanan po, mura ba sa, nano to'y gamay nga ko, bebe, pangutan bebe, nabay na butang nga, kuhan diya, tara, ibalik ko dong, gamay dong. Sige. The documents being sought po dun sa... Opo. At based po dito sa findings ninyo, wala namang pong expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na Kana, kapag narrate hindi to- nag-liquidate explain. or failure of liquidation sige of lang. the accountable officers upon due demand shall be a prima facie evidence that such fund has been put to I am- personal benefit or misuse. But I am just asking for the response na
meron po bang expressly nakasulat sa mga findings niya? Ask and answer, Your Honor. It Ah, is rescue. That is a presumption po. So hindi Opo. kailangan isabihin. May expressly po ba na nakasulat na may ni isang kusing na napunta sa bulsa ng Vice Presidente? Ask and answer, Your Honor. This, wait, don't answer. Uy. The question, Your Honor, has been asked and answered. Boss. Rescue good. Ask and answer. Objection. Ana gid kada yon. Kaya ron nga dili makakuan ba? Rescue niya iyang witness, ha? Oh, wait, don't answer. Ayo, sagtubag. Hoy. Ato lang agi katawa mahigala. Mahibawaan yun mo nga, bisag tiguang na si Atty. Kapunan, in fairness niya, natunan lang yun niya naasa sa prosecution. Tanaw na kumain nga lawyer yun si Kapunan, o tunan lang yun niya, alaganin lang yun. Muna bang imong sultihan nimong client ba nga, ato lang paningkamutan pa, pero alaganin yun, takilid ning atong kaso, good, pero sige lang ato lang paningkamutan. Dili na malalim. Pero natunong pa niya kanang naasla sa side sa truth ba niya, Kapunan pag may lawyer, ngilngig. Pero, nganong kinahanglan mga to the rescue gyud kamo bantay gyud kag maayo. Nga total CPA man ang imong witness, lawyer pa gyud. Pasagdi ko no. Imong pasagda na delikado magmutubag na hinuon to manghigalag kuan madaot ninyong kaso. Rescue na dayon na huy ayo kasi huy. Wait. Don't answer. Huy! Balik ka daw, katawa rin ka, iyag yung risk yung answer. Kaya mabutang sa record, ang mo answer ka, bebe, sige. Balik dong. The documents being sought po dun sa... Opo. At based po dito sa findings ninyo, wala namang pong expressly nakasulat na may misappropriation at this point. Actually, yung presumption of misuse kasi nasa item 8.3 na kapag hindi nag-liquidate or failure of liquidation of the accountable officers upon due demand shall be a prima facie evidence that such fund has been put to personal benefit or misuse. Yes. But I am just asking for the response na meron po bang expressly nakasulat sa mga findings niya? Ask and answer, Your Honor. It is in That is a 8.3. presumption po. So hindi Opo. kailangan isabihin. May expressly po ba na nakasulat na may ni isang kusing na napunta sa bulsa ng Vice Presidente? Ask and answer, Your Honor. This, wait, don't answer. Uy. The question, Your Honor, has been asked. Boss. Ang kuya mo to mahigala, magkatubag niya sa nabay, bisag usan lang ka kuting niya nasuod sa kusing day nabay na suod sa bulsa sa Vice Presidente o makatubag nga wa gyud na suod. Mabutang sa record pita sa rescue dayon ya hoy ayo cancer. To the rescue ang abogado eh. Ha? Nya na pa gyud mahigalay lain ha kini nga lain nga portion. May bawon gyud mo sa Kapunan nga labi na kasabot siya nga kini nga trial, impeachment trial ni ang publiko na minaw sad. So ang iya mahigala inigbasa niya, tingali po tungod siya siguro sa iyang katigwangon day Maris or tuyo gito niya atik gito iya ba. Ang nakasakop mahigala si Escudero sad. I-clear ko tong usa dong katong usa ka kuno na sa gibasa nga kuno dong dong names kani. Sige play ko na dong. Kani ang iyang gikuan pagbasa niya gipuno-punuan niya ba. So maminaw tong publiko mahigala ade ko. Kuan gid ay lagan yun yung Vice Presidente, gasto niya sa kwarta na to. Gasto sa buhis. Sige, travel. O, nasakpan ni Chase mga kaigalaan. Tanawa na god. Unsa man niya, minarukoy ning iya or tingali na kuan niya pagbasa kay tiguang na siya. Tanawa na god, paminar god. Ato paminaw dong name, sige names. There's a signature under the words, certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Pause. Certified true copy of travel cash advance. Mo ni ko na of travel cash advance. Di man na travel cash advance. Sige, rewind dong. Pulsakpan ni Chis. Sige, balik gamay niya. Proceed na dayon. Signature under the words, certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Mr. Witness. Counsel, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished.
There's no word travel. Yes, Your Honor. Yes, there appears to say Boss. Justice Chase may sa council. Certified true copy of cash advance. Walay word nga travel. May laki gani si kapunan. Kamausap dagdag bawas ni. Malipat ka gani, nalipat gani ka ni, purbida. Managingon daw, sa makabantay lang. Kasi diyan nabantayan sis, no word travel. Isa, okay ro no. Balikan ko dong names. Sige, submit Your Honor. Balikan. there's a signature under the words certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Mr. Witness. Counsel, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished. There's no word travel. Yes, Your Honor. Do you confirm, counsel? Bida, mapasaylo na to tingali tungod wa na siguro pagbasa siguro niya basig na kon tingali kay tungod lagi po siya pangidaron or iya gining gituyo kay tungod mahigala sa iyang pagka depende lang sa depende lang mo patugtog ang abogado malipat mo depende lang. Ilang tuyoon yun nga certified true copy of travel cash advance parang putang tama ang travel sa si presidente kita gipagasto ha buntay sumpay to travel cash advance bantayan sis wala may word travel sa okay Your Honor. Balik ko no kausadong be kausa lang. The words certified purpose of travel cash advance duly accomplished. Mr. Witness. Counsel, just to correct you, certified purpose of cash advance duly accomplished. There's no word travel. Yes, Your Honor. Do you confirm, counsel? Yeah, nabantayan lang wa pa mo bantaye wa na gito travel na gito.